Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kininusab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Karong adlaw, inyong madungog ang part 2 sa istorya ni Gemini. Ang part 1, mao to siya ang mga luha ni Gemini. Ug ang part 2, pag-auluhan ta og ang love twist sa istorya ni Gemini. Dagantang mga comments nga nabasa na to sa part 1 na iginahan nga mo-extend silang tabang kay katuo pa sila nga mga bata pa sila sa Gemini, and shout out sa ato ang mga concerned nga mga citizens diha, mga viewers, mga subscribers nga nasa laing nga nasud nga willing kayo nga mutabang. Daghang salamat sa inyong pag-suporta kanunay o ginaot pa nga inyong ipanabi ang ato ang YouTube channel para managhanta. So karon ato sang paminawon kung maapil ba diri nga istorya, ang istorya sa manghod ni Gemini. Diri lang sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. And by the way, kung mapakaka-subscribe, please subscribe. Okay? And click the notification button para ma-notify mo sa mga bago na itong mga istorya. And also, ayaw sa mong kalimot sad nga isubscribe sa ninyo ang katabi kauban ni Ate Gems. Kay tuwa dito ang ato ang mga daan nga mga istorya kung ginahan mo nga maminaw pagbalik. Okay, so dito maglangay and have a good time sa inyong pagpuminaw sa atong istorya. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo og sa tanang mga tawo nga naghuwat sa ikaduhang chapter sa akong kinabuhi. Sa di pa ko mapadayon, tuguti ko nga mangayo ko og dakong pasalamat labi na sa mga ning comment sa ko ang first story. Na-touch kay ko sa mga followers nimo Papa Joe nga malumo og kasing-kasing og nagpakita og concern sa mong kinabuhi sa akong manghod nga si Dudong. Katong first episode sa akong storya, akong gisaysay ang akong kaagi ni itong gagmay mga bata pa lang mi sa akong manghod. Dito, mahibawan kung unsa kalisod ang kinabuhi nga amo ang nagian. Sa pagkakaron, 35 anyos na ko. Hingkod na ang panuigon. Dini na to makita nga there's no such thing as happy ending. No Disney princess. And there's no such line nga and they live happily ever after. Kana mga linyaha madungog lang sa mga salida, Papa Joe. Ang atong kinabuhi, dili salida. And it's a continuous process. Kada adlaw inigmatan nimo sa buntag, lain na pud nga sitwasyon ang imuhang sagubangon. Kana tungod kay buhi pa man kita. Ang nakanindot lang sa kalibutan sa mga buhi kay duna kay free will or freedom to change the path nga imuhang pagasubayon. Pwede mo kurhian ang sayop ni mga binuhatan. Naragyod nato ang tanan. Di ba na-mention naman nako ang pangan sa akong partner sa first episode sa akong story nga siya si Rich? Pero di gyud si Rich ang akong nabana, Papa Joe. Nailailan ako si Rich dihang nakatrabaho ko sa kasikbit namong barangay. Butan si Rich pero siloso. Gidala ko ni Rich ilaha o gipilaila ko sa iyang tibok pamilya. Uyab na mi si Rich pero why na hitabo na mo. Pero mga kauban na mo sa trabaho, daghan na kay mga istorya nga mo'y akong nadunggan nga kuno, kabata pa na ako nga maguyab-uyab. Angay kuno ko nga mo trabaho lang sa, kaya nagkalisod na gani ang kahimtang mag-inter-inter pagyud og relasyon. Basin kuno og mabughaan lang og mapaangkan. Tungod siguro sa mga traumatic experience nga ako nagian sukad pagkabata nako, mao nga very emotional kayo ko. Dali ra kay kumasakitan. Dali ra mapiktuhan sa mga istorya sa mga tao bisan og dili pa tinuod. Pero ako gyud nang dibdibon ang tanan, Papa Joe. Wa ko kagwanta sa mga chismis sa mga kauban namo sa trabaho, mao nga ni decide ko nga muhawa na lang sa trabahoan.
Okay naman po kay paghawa na ko sa trabaho, dito ko ni puyo sa balay nila ni Rich. Og nag-live-in wing duha. Why problema kay mga buutan kayo ang iyahang tibuok pamilya. Og nagplano pa sila nga ila kong nga papadayunon og pag-eskwela. Sa pamilya ni Rich, dito na ko napalgi ang pagpangga sa usa ka pamilya. Mga pagmahal nga dugay na kay nako wa masinati. Ang mama ni Rich butan kayo. Makita nako nga ang batasan sa kong mama niya nga atimado kaayo. Lami muluto, limpyada ug uban pa. Dili kay ko tiggawas-gawas sa balay nila ni Rich kay mauwaw ko sa mga silingan kay ako'y babae pero ako'y nitipon sa lalaki. Okay ra kay happy naman ko labi na og makabalita ko sa kahimtang ni Dudong nga akong manghod. Walay kabutangan sa akong kalipay nga nakabalita ko nga nakagraduate na siya og high school sa syudad. Nag-working student di ay nga kumanghod sa lain namong uyuan nga nagpuyo sa syudad. Gipaskwela siya in exchange sa pagtrabaho sa mga buluhaton sa balay. Dili po dalim ang iyahang mga pag-antos ug mga kasaba nga dut sa bukog. Pero ang akong manghod lig-on kaayo og pundasyon. Igor siyang muhilak unya mulaban na sad. Mo gid na iyahang motto in life, laban lang. Doon na may telepono ang uyuan sa syudad. Kung makakwarta ko, akong tawagan si Dudong para magka-kumustahanay mi. Tungod kay nag-iya-iya naman mi. Ug kamas sa mong isig ka kinabuhi. Ate, pag-amping baya pirmidia ha. Be strong. Ayaw palabi og sigig kaguol. Ayaw dibdiban ng mga problema. Matud pa ni Dudong nako kung magka-istorya mi sa telepono. Ikaw hinuon ang pag-amping diha nga di ka makasa kay makasab-an sab ka. Narabay atong uyuan nga kung mga saba, labaw pa sa iro. Tubag ko pa, nga to niya. Okay ra na ate oy. Ako ra maihilak ang tanan. Unya, padayon lang. Damgugyo na ako tinga makahuman jud ko og high school. Matud pa ni Dudong Papa Joe. Ingon ana ang ako mangod ka strong. Bisan pa og matud pa niya nga mag-usa ka balde nga luha na ang iyang nahilak sukad ni puyo siya sa syudad. Iyang giantos ang tanan, pero matud pa ni Dodong, ang dili niya maantos kung ako'y mag-uol, kay kibaw siya nga emotional kayo ko. Dali ra kay ko masakitan og dibdibon gyud na ako ang tanan. Dali ra kay ko ma-discourage og mo give up dayon, Papa Joe. Mas maayo ang desisyon ni Dodong nga magpasyudad kay tuaman dito sa syudad ang among papa. Unya pag-graduate niya sa high school, niyaten ang among papa. Pag humanog graduate ni Dudong sa high school na narabaho, isip usa ka gasoline boy. Okay ra si Dudong sa syudad. Unya ako pod, okay ra sa probinsya kay nagpuyo ramang ko sa ilahan ni Rich. Dili na problema ang kaon. Dili na ko magsigi kapas mo. Makakaon ako katulo so sa kadlaw. Ang plano sa pamilya ni Rich nga paskwelahon kog tiwas, wa madayon kay ni mabdos ko. Unya, us-us ko no ang bata mo nga kinahanglan nga mo pahuway. Giatiman ko ni Rich og sa iyahang pamilya. Hangtod nga niabot ang January 1. Midnight, New Year's Eve, mao gyud pagawas sa bata. Sa balay ra ko nanganak og sa edad nga 17 nanganak nako. Basin dili pa kayo kaya sa lawas kay paghuman ko og gawas sa bata, nakuyapan ko og pagmata nako diya nay bata nga naghilak. Niyatong higayuna, naglahi na migpuyo si Rich. Nagpayag lang sa mi. Kay mo may ma-afford. Dool naman po ang among balay sa mama ni Rich. Mao nga makatiman na sila nako nga bago pang nanganak. Wala pa yung may problema si Rich kay buutan naman siya. Ug makasupport na po financially kay naman siya trabaho. Simple naman po ang among pagpuyo, makakaon sa katulo sa usa ka adlaw ug makapalit sa mga kinahanglanon sa bata. Okay na. At the age of 18, nabuntis na pud ko. Duha na kabuok ang among anak. Ug si Rich nibalhin og laing trabaho sa laing kumpanya, isip usa ka heavy equipment operator. Dinhi na nagsugod ang among dakong problema sa among relasyon. Si Papa Joe, di gyud ta mawad-an og problema. Kung sa una niya tong gamay pa kong bata, kaon ra ang number 1 akong problema sa matag adlaw. Pero diyang nidako na ko, makakaon og katulos sa kadlaw pero lahi na pud ang akong giatubang nga problema. Problema sa gugma.
Duha na among anak ni Anto, diyan na matigdan nako ang kausaban ni Rich. Sama sa daghan na kaayo siya ka-textmate, imposible kaayo nga wa man ko'y cellphone. Pero okay naman gyud unta, bisan nagwa ko'y cellphone kay malingaw naman ko sa akong mga anak, mag-atiman nila. Kontento na ko. Pero si Rich, busy kayo, bisan og magkaon, sige ring ang iyang cellphone. Usa ka gabi niya to samtang nagdungan mig panihapon ni tingog na pud ang iyang cellphone. Nagjoke-joke na kong action og punit siyang cellphone pero natinga na lang ko kay purti man niyang sukua og iya kong gisinghagan. Ihatag na ko karon dayon ng cellphone ha, Gemini? Matod pa niya. Isog kayo siya. Mo nga ni samot tinuon ang pagduda nga doon na siya gitaguan. Kung wala pa, nganong mahadlok man siya. Imbes nga ihatag nako niya ang cellphone, ako kining gidagan palayo sa gawas sa mua. Nigukod siya samtang nagdaog baso nga bildo. Nabot na mi sa abuhan sa iyang ginikanan o ginukdanay. Ug tungod kay wa siya kaapas nako, iyabit akong gilabay sa baso nga iyang gikuptan. Hapit gyud ko ma-headshot. Kung wa pa ko kahupo, Papa Joe. Ang baso dito ni banda sa haligi sa abuhan ug ni kagay. Wato ko naigo pero ang mga buak nga mga bildo nilagsik ug napunta sa akong lawas. Paghikap nako sa akong abaga kay nag-sleeveless naman ko niyanto, nahikapan nako ang mga bildo nga nitao pa sa akong abaga. Ako ra po gipapa, pero pagtan-aw nako sa akong kamot, nagkadugo na, Papa Joe. Bisan og nagkadugo na, nidagan gihapon ko og nangita og kataguan sa likod. Wa na kakita si Rich nako. Nitago ko sa may punuan sa saging ug didto ang gidadali og open ang iyang cellphone. O wa ko masayop. Kay doon na siya ka-textmate ng usa ka babae. Akong gitextan na babae nga nagpa-as if ko nga si Rich ug na-reply po dayon na babae. Confirm na, Papa Joe. Mahora man gito'y akong gusto. Mahibawan ang kamatuoran. Nigawas ko sa akong gitaguan ug nibalik ko sa amua. Diya si Rich ug ako din gitunol ngadto niya ang cellphone. Wa ko'y tingog-tingog nga nisud sa amua ug dayon atiman sa ko ang mga anak. Wala ko magdahom nga mabuhaton ni Rich. Kay buutan man siya kaayo. Wagan siya bisyo, di man nigarilyo. Muinom lang og naay okasyon. Usahay kung Domingo, mulakaw para magduwag basketball, pero mubalik na sa dayon. Wa na ko tinggi si Rich, pero niduol siya nako og nangayo og pasaylo. Gemini, ang kunon ko nga nasayop ko, pero hinaot pa nga mapasaylo ko nimo. Wa na mi sa babae, ako nang gibuwagan, di na tumausab. Matod pa ni Rich. Ako siyang gipasaylo, Papa Joe, kay di ko gusto nga maguba ang among pamilya. Di ko gusto nga magkawatak-watak mi ug mahaguman sa kong duha ka mga anak ang kinabuhi namo ni Dudong nga akong manghod nitong gagmay pa mi. Dili lalim ang walay ginikanan. Di ko gusto nga may tabo kana sa ko ang kaugalingong mga anak. Paglabay sa pila ka mga adlaw, okay na po si Rich. Gituman gud niya ang iyang saad nga di na niya usbon ang iyang sala. Pero sa kadlaw niya na nakikita nako ang usan niya kakauban nga lalaki. Gemini, nakikita yung guniwa ba para isumbong ang binuhatan ni Rich sa among trabahoan? Ha, kay nga naman, unsam dahin binuhatan nato niya dito? Pangutan ako pa. Naa siya uyab-uyab nga babae nga kauban rapod namo. Ang nakaproblema kay uyab pud nako ang babae, bali gilumpong minuhan ni Rich. Ako nagyangyo si Rich nga siya nalay mugibuhay kay minyo siyang dako. Unya ako ulit tao. Pero di man gid si Rich mo nga ako na siyang isumbong karon masumpo ni binuhatan nga pagkahangol og babae. Pagkauli ni Rich niya ng adlaw, ako di siyang gikompronta. Naman kuno kay uyab sa trabahoan, Rich, pinangga kuno kayo nimo. Imong pirming paloadan, pinalitan nimong snacks, unya happy kuno kayo mo tan-awon. Matod ko pa ngadto niya. Aw kadto, war to eh. Wala lang gutos kalaay gud. Tubag pa niya. Murag war gid niya. Pero ako, pwerte na akong guula. Ang akong gibuhat, pagkasunod adlaw, akong giadto sa ilang trabuan na babae. Bali ni Songko, Papa Joe. Kibaw naman ko sa pangalan sa babae. Ako siyang gipagawas, pero wag yun igawas ang babae. Unya, dili man pod ko pwede nga musunod siyang kumpanya. Diya na ko kutob sa guardhouse. Nagpaabot ko pila ka oras, pero di yun mo gawas ang babae. Nga igor naman ito ko makikistorya niya. Mao nga, wag ko makagwanta. Nakahilak na ko sa kaaburido sa kong ulo niya, nag-hysterical na kong taman sa gawas.
Hangtod nga gibadlong nako sa guard kay gipangtan-aw naman ko sa mga trabahante. Nagsiyog hilak sa gawas pero wa gyud napakita ang babae. Wa pud si Rich. Hangtod nga ako nalay naluoy sa akong kaugalingon ug nihawa ko didto ug niuli sa amoa. Pag-abot ni Rich niya pagkagabi, ako siyang gipangutana og giunsa pagkaya siyang konsensya nga maglipay-lipay sa laing mga babae samtang ako iyang matawag nga asawa nagkagidlay pagatiman siyang duha ka mga anak. Halos paliguan ako si Rich ako ang pag-atiman niya. Akong gipuhos niya ang akong pagmahal sa tibuok pagkatao. Kabaw ka Rich, gusto nang ta ko mobiya nimo. Dadon ako mga bata pero wa man gumi ka paingnan. O kibaw ka ana. Mo siguro na rason nga nagsalig ka nga di ko kabiya nimo kay wa ko'y kapadulngan. Nako pa nga naghilak og taman Papa Joe. Nalukmay ra mapod si Rich akong gipanulti. Siguro naluoy siya nako kay nakibaw siya sa kalisod nga akong nagian og ni-promise siya nga magbinutan og di naman babae. Ako na pud siya nga gipasaylo. Sunod nga adlaw o mga adlaw nagbago na si Rich og malinaw na ang among pagpuyo. Pero sa kaadlaw niya na nanangit siya nako nga mutrabaho sa Surigao kaya na ako na-offer unya dako og sweldo. Diyon ta ko musugot kay siyempre malayo siya namo sa mo ang mga anak. Pero matod pa niya para ra pud sa ugma sa mo mga anak. Gipalitan pa ko niyang cellphone para nami communication ug iya pod gibilin nako ang iyang ATM para diretso na lang ko withdraw kada abot sa iyang sweldo. Ug tuod man nakalarga si Rich sa Surigao. First niyang sweldo nanawag din siya nako kay iya pa ko nang ipa-check ang ATM ug naanabay increase. Ako pa siya gingnan nga ugma na lang kay gabi na kay way ATM sa among lugar. Muadto paglain lungsod pero namugos gyud si Rich nga ipa-check na og para makareklamo og naabay problema siyang sweldo. Kay pagkaugma daw, mo absent ang iyang in charge o ang in charge sa ilahang payroll. Motong gibilin nako ang duha ka mga bata sa mama ni Rich unya niya tukog karsada para mangitag kasakyan nga tricycle. Pagabot ko sa pikas lungsod, gikatagbo nako ang usa ka lalaki nga si Eloy nga paryente ra pud nila ni Rich. Nagtagad mi og nagkuyog mi paingon sa ATM kay napud kuno siya tuyo dito dapita. Human ang withdraw niuli ko og si Eloy nilakaw na sad og ambot asa siya niadto. Pero naunsa ba nga pagkaugba na madiog na manuon nga nagkuyog daw min ni Eloy sa pikas lungsod. Gabiing dako. Unya nag-holding hands ko naming duha. Pas-pas kay nakatawag si Rich nako. Juminay, unsa ka tinud nga nagkuyog mong gabi ni Eloy? Nga nag-holding hands ko namo. Suko pa nga pangutanan niya nako. Ha? Dali agud niabot diha ang chismis og unsa to? Nag-holding hands gyud? Paminaw ni mo Rich, mabuhat ko na. Ang akong tanang oras nara sa atong mga anak. Gawas pa, tanawan niya akong itsura o na ba din magpakabuang na ako nga nakagidlay na mga ganita. Pero si Rich, di gyud maminaw. Sirado na iyang utok. Sige siyang balik-balik ug panawag na ako para mangaway lang unya ingnan ko niya og burikat. Namuring kuno ko samtang wa siya. Rich, sakto nin taon ni mong pagduda ni mo nako. Bi, aron mahuman na tanan mas maayo pa nga mapauli ka diri. Ano lang panabaho diri para mag-usat tayo diri, Rich? Matod ko pa niya. Pero di siya muli, kay tiwason niya ang iyang napirmahan niyang kontrata nga bali og 6 months. Kada tawag niya, mangaway siya nako og bisag unsan lay bati nga pulong ang iyang isulti nako. Ako po siyang pirmi ingnon nga muuli na lang. Nadugan niya pangaway nako, nakanuna ko nga basin kung ako siyang hadlukon nga manlakaw mi siyang anak, basin mahadlok og muli. Okay na nako magbuwag ta Gemini pero ambi ng ATM bi. Ihatag na ni mama. Kay siya rin mo pa LBC anak diri nako. Matod pa ni Rich diri nako. O sige Rich. Ako ning ihatag sa imong mama ang ATM. Pero ayaw lang kalimti og suporta imong mga anak ha. Ang mga bata lang ayaw na ko guna-una. Tubag ko pa. Sure ka Gemini? Di ba yung ka mabuhi og wala ko? Panginsulto pa niya nako. Mo nga nasakitan na pug ko kaayo Papa Joe. Ug ako siyang gitubag nga. Basi nakalimot ka Rich. Nabuhi mi sa kumanghod bisan og mga gagmay bata pa mi nga gibiyaan mi sa mga ginikanan. Karon na lang noon nga dako nako, di nako mabuhi. Pero wag gyud mapiktuhi si Rich ako ang paluyluoy. Iya pa og giingnan nga wa na kuno koy ambag sa mong pamilya. Nakapangutan ako kung saan lay di ay ang paghatag nako mga anak niya. Ang babae bisan og nasa balay, unya walay income angay batawagon nga way ambag. Dili ba din na igo nga gipamabdusan ninyo nya may bata sud sa unom ka buwan unya gipanganak nga wa pay sigurado kung
Asa kutob, sama sa kong inahan nga namatay pagpanganak. Di ba din naingon igo nga pagpuwaw na ako matagabi para timanon ang mga bata, labi na og magkasakit kay nang liwat man ang duha nako ka mga bata nga hubakon pud. Unya bisan og way klarong tug, magabi mo mata na sad og sayo sa buntag para magatiman na pud sa mga bata o sa pana padung trabaho unya diretso nagtrabaho sa buluhaton sa balay tibok adlaw. Nangunaw na bitaw ko nga nung gusto kayo ko nga muuli si Rich sa amo. Nga kung naa siya pirmi man sad baka saban usa ka sipyat lang nako sama niya tong naghimi ang among bata unya di gyud pabutang kay naglain ang lawas pila ka oras pud na akong kugos ug diyang nakatugna ang akong anak akong ginahinay og butang sa duyan unya nidali-dali po kog lingkod sa akong linabhan nihilak ang bata og nagubo-ubo mao gito ang naamtan ni Rich purti niyang sukua nga nagpanawag sa akong pangan. Di mga Juminay, nganong biyano yung bata? Isok pa niya nga pangutanan nako. Dito ko sa labhanan oy, akong gitiwas ang akong gilabhan, tubag ko pa. Giunam na ni mo labalaba o niya bata imo lang gibiyaan, singhag pa niya nako. Ako siya gipasabot nga, ingon ani man gyud ang buhaton sa usa ka mama. Magdagandagan og unsi angay buhaton nga trabaho. Pero nasuko siya kay basin feeling niya nga ako siyang gitubag-tubag. Iyang gilabay og sabunira, muto nga wanaw kapugong unibaws ko. Ako siyang gibawsan og labay og bangkito. Abot og naigo ba to siya, basta ni duol siya nako og iyahang nga gipitlok og kusog ang akong liog pag-ayo. Sakit gyud siguro to kay nakuyapan man ko Papa Joe. Pagmata nako, diha nako sa akong kilid o diha na sa akong kilid si Mama nga inahan ni Rich nga nagsigwap-huwap sa akong buko-buko samtang naghilak. Dala po niyang yaw-yaw nga tukang Rich. Kung mamatay ni mong asawa, Rich, kilyawan nin tanan ha? Matod pa siyang mama. Iyang gikasabaan si Rich kay bawo man siya nga dili kini mao ang unang pagmaltrato ni Rich diri nako. Grabe ka sa puton o kaputong si Rich pero mahal nako lagi. Mo'y naghatag na og Pinoy-anan og pamilya nga matawag nga ako agyod. Pero murag wa na ang pamilya nga akong gidamgo. Nagbuwag namin ni Rich sa cellphone lang. O iya yung mga instruction ako nga ihatag siyang mama ang ATM. Maupod nga akong giintrigo sa iyang mama. Nakahukom ko nga may trabaho kay ug kaluoy sa Dios nakatrabaho pug ko. Sa field, ang klase sa akong trabaho mao nga mainitan, mauwanan lang, okay lang. Ang importante nga naa ako'y income. Kung ako'y duty, akong ibilin ang mga bata sa mama ni Rich. Unya, kung ako'y duty, ako'y matiman nila og muhatod kuha sa eskwelahan kaya nag-eskwela naman sila sa elementarya. Nalingaw ako sa akong trabaho ug sa akong mga anak. Pero di paghihapon malikayan ang paggunahuna nako kang Rich. Ug mingawon siguro ko niya mao nga muhilak dayon ko mag-inusara. Kung sa kadlaw niya, doon ay nakasulti nako nga i-search ang Facebook ni Rich. Di magyumin niya friends sa Facebook. Mao to nga pag-search nako, mao di ay. Naay babae nga gipost si Rich nga bago niyang uyab nga 40 pang bataa. Nakahilak na sab ko. Kadali ba niya nangitag puli? Usa ka adlaw niya to nalipay ko dihang itik si Rich nako nga niingon nga muuli siya sa amuha. Dako na dayon ang kong hope nga basin og magkabalik mi ug mabuo pagbalik ang among pamilya. Mauban ba akong uyab Jiminay? Matod pa ni Rich. Natuk-an ko og dugay-dugay ko nakareply pero ni ana po ko niya nga okay ra Rich, wala naman punta. Nasakitan ko pero wa ko nagpahalata Papa Joe. Sa una-una, di na ko makaya nga magtanaw nila ni Rich o sa iyang uyab. Mo nga ako dayon silang giunhan. So wa pa na uli si Rich nangita kog laing kapuy-an nga temporary para gyud di ko makakita nila. Nagabang ko og baratuhon nga boarding house pero ang mga bata naa sa mama ni Rich. Akong gibilin kaya sila nagbantay sa bata basta mo trabaho ko. Kung ako'y duty, kuhaon ako mga bata o dadun na ako sa boarding house. Sama niya itong usa kahapon. Gikan ko sa trabaho o padung nakukuhaon ng mga bata pero nakuratan ko diyang nakita nako si Rich. Nakita po o nakakita po siya nako. Wa ko makasabot sa gibati. Mura kong na-excited o nalipay nga nakakita niya pero wa lang ko magpahalata. Ako siyang giingnan nga, o naaday ka? Asa imong uyab? Pangutana ko pa. Wala oy, wa diri. Tubag pa niya dayon kalit nga ni kiss siya sa kong agtang. Noon sa good,
pakiskis pa siya nga buwag naman unta mi. Nya na pa siya laing uyab. Sumoto nga nang lakaw mi padung sa ilang balay, nya nanaga namon duha ka mga anak padung namo nga lipay kayo. Ang mga naong nga nakakita silang mama ug papa nga nagkuyog. Gipakita namo sa tubangan sa mga anak nga okay ra mi. Dito mi upat sa kwarto siyang mama ug papa. Kami si Rich ug ang duha namo ka mga anak. Ako niya to Papa Joe, naglingkod nagyapon ko sa daplin pero kalit lang nga nitapad si Rich nako ug nihigda sa akong paa. Pagkita sa mong duha ka mga anak nga sweet kay ni Rich diri nako, nalipay ang duha og ningon pa nga, Mama, Papa, pwede dili na lang mo mag-away, pagbalik na lang gud mo ni Papa para di na ka magsigig hilak ma. Niduko ko Papa Joe para di makitaan sa akong mga anak ang akong mga luha nga nangatagak na sad Papa Joe. Iyakin bi ako nga pagkabata sukad pa sa una o pagkatao di ay. Di na ko maantos nga magplinastic kang Rich. Kay kaybaw ko katong tanan acting lang ni Rich at ubangan sa among mga anak. Nanangin ko sa akong mga anak nga muli na sa boarding house. Disugot raman po ng mga bata pero ilaw daw ming ihatod kauban siyang papa. Sumoto Papa Joe nagkuyog ming upat nga naglakaw paingon sa boarding house. Pagabot na mo sa gate sa akong giabangan, akong giingnan ang mga bata nga, Kuya, baby, si Papa lang sa tupad ninyo matugron ha, kay trabaho pa man ko ugma sa'yo. Para pod ba nga taas-taas ang inyong oras sa inyong Papa? Og nitubag pod ang among eldest Papa Joe nga, ngano di ay og magtapad lang gyapon tang upat og katugma, dili di ay pwede. Pagkasakit yun sa kong dughan nga naangin ang mga batang inosente Papa Joe. Nitamang og pagpasabot si Rich sa mga bata nga di pwede kay mo trabaho pa kog sayo. Nakasabot raman pod ang ako mga anak. Ug nibabay sila para manguli na. Amo to si nakaw ni Rich nga ni-kiss naman siya sa kung agtang dayon lakaw. Siguro apil gyapon to siyang acting at tubangan sa mga anak. Pero ako, na-touch ko tungod kay hangtod ni adtong mga panahona, love gyapon kaayo nako si Rich. Nisamot pagyud ang akong pagdahom nga maybe just maybe napagyud pag-asa ang among duha ni Rich nga magkabalikan kay pagkaugma sayo siyang niadto sa akong boarding house kay ihatod kuno niya sa akong trabahoan. Pagkahapon after sa akong work nilahos ko sa balay sa iyang mama o pagsuod nako diya si Rich. Nag heart to heart talk mi Papa Joe. Ako siyang gipangutana. Unsa man jud ni atong kahimtang Rich? Dili naka mobalik sa Surigao? Pangutana ko pa niya. Mubalik pa ko eh. Tuwa pa magani ako mga butang. Tubag pa niya. Dayon ni hilom o yan ipadayon na sab og sulti. Say paminaw ni mo Jiminay, ipadayon nato niya tong relasyon? Ha? Kuan, pwede kay natong ipadayon Rich tungod og alang sa tong mga anak. Pero dapat ari ka sa duol. Ayaw nagbalik sa Surigao. O nitubag po si Rich nga pwede namang gihapon og magbalik ta pero adto lang gihapon ko sa Surigao mo trabaho. Lisod man gud Rich og adto ka na dito imong uyab. Matod ko pa. Kulba na kayo nito higayuna sa kunahuna nga this is it. Di pa uwahi nga magkabalik mi. Pero nakugang ko sa sunod niyang gisulti nako. Kibaw ka Jiminay. Pag uli na ko diri porting hilaka sa akong uyab. Kinahadlok siya basin kuno og mag-uli ta. Na ganit text gikan niya nga gitabang daw siya didto kay nakuyapan pag hinilak. Naglisod na daw to ginawa sa pagsigi kunahuna nga basin og magkabalik ta. Gipakita pa jud ko niya sa text sa iyang uyab Papa Joe. Ang way puangod nga lalaki, way pakialam sa akong gibati. Nasakitan kay ko ug napalaw ang akong gi-imagine nga magkabalikan mi. Ug mao to Papa Joe, ako siyang gingnan nga ayaw na lang libuga imong una Rich. Adto na lang niya. Okay ra ko. Ako na ning hatagan og closure atong relasyon. I will completely set you free. Sumato Papa Joe ni balik si Rich sa Surigao. Kaya mas gipili niya ang iyong uyab. Wa na gid mi totally. Lahi-lahi na mi og kinabuhi. Pero sa di pa nako isulti ang laing part sa akong storya hatagan sa tamo og update sa akong manghod nga si Dudong. Di ba nagtrabaho man siya sa gasolinaan unya niabot ang bagyong Yolanda? Dili kayo kusog sa Cebu City pero kusog kayo sa among probinsya. And looking back sa past, kami pa si Rich niya to og bago pa lang gyud unta mi nga nakatukod og balay nga konkreto. Pero niabot gyud ang bagyo
ug kusog kayo nga ni kusog-kuso sa among lugar. Kami si Rich nagtagstag sa kugos sa among mga anak ug nitapon sa balay nila ni Mama pero nalangkat na sab ang atop nila ni Mama. Basa na tanan sa kusina ug paglurang nangaon mi sa kanon nga naisagol tubig sa uwan. Unsaon nga basa naman ang tanan. Dili pod mi makalungaw og dali kay nga basa na tanan namong gamit sa kusina. Pagkaugmana ni balik mi sa among balay sa bag-ong tinukod na mo ni Rich pero wala na. Di na may tsura. Mao gito'y literal nga murag nagian og bagyo. Nangabasa tanan na kong produkto kay dealer man unta ko og mga Tupperware og mga RTW. Basa na tanan pero okay ra po din noon kay mauga pa man. Pila na kaadlaw nga way kuryente. Dili na mi makontak kay way signal. Nakurat lang ko sa usa ka buntag nga nito nga sa mua si Dudong nga akong manghod. Ate, wag gyud ko lang gyud ako na kamurag gyud og sa akong mga pagumangkon. Nigakos dayon si Dudong nako, perti niyang lipaya kay taud-taud na pud biya mi nga wa nakita. Iyang gitagan og 600 pesos. Gikan sa tinigom ko no sa iyang trabaho nga isip gasoline boy. Pagkabutan gyud sa akong manghod, mas siya pa ang dili gyud makalimot nako. Pinangga kay ko niya og ang akong mga anak. Paglabay sa pila ka buwan, mao na ako nang ginabalitaan nga nilarga na og laing lugar si Dudong. Bisan asa na lang siya maabot sa Manila, sa Baguio, Iligan ug uban pa. Asa naman po gadong, uy, kalayo na ba nimog naabtan? Matod ko pa niya. Kada magkaistorya mi sa telepono. Aw, kung asa ta dados kapalaran te, adto ko dito. Mao ni gitawag og panimpad. Tubag pa niya nako. Hangtod nilabay ang pila ka mga katuigan, buwag na pud mi si Rich niya to pero ang ako nabalitaan nga nakahuman na og vocational course si Dodong. Pinaagi lang sa iyang pagpaningkamot. Pagkaswerte ka sa masawa sa kumanghod and for sure, di gyud mag-antos sama sa kung pag-antos sa among relasyon ni Rich. Pero matod pa sa tambag ni Dudong nako nga di ko angay mag-uol kay basin lawas pa nako ang mapiktuhan. Angay ko nga maglipay-lipay sab. Nibalik na ko sa mong balay ni Rich kay wa naman po siya. Tuwa na siya sa laing mga kamot. Gilingaw-lingaw na akong kagulingon pinagi sa akong mga anak o sa akong trabaho. Samtang nagtrabaho ko, doon ay nakabantay na ako nga usa ka foreigner. Ni prangka dayon na lalaking foreigner na ko nga hatagan ko niya og house and lot kung musugot ko nga magtipon ming duha. Pagkaibaw sa akong mga kauban sa trabaho, niingon sila nga go kay basin kini ang maong afam ang makahawas nako sa kalisod. Ako po din gitibang-timbang og niingon ko nga why not? Sumoto pa ba dyan ni suway ko og tando sa foreigner nga makig-date siya nako sa syudad. Og tuod man, niya tumig sa ka mall sa city og iya kong gipamalitan og mga gamit sama sa mga mahamahalon nga mga sinina, calzones, sapatos ug bisag dili ko hilig og makeup iya kong gipalitan. Unya pagkahuman, nag-shopping, gipakaon ko niya sa mahalon kayo nga restaurant kuno to. Dayon, ni check-in me og hotel. Wag gyud ko'y alamag sa syudad, kay di ko tig-anhaan og syudad. Abi na ko wa kay alamag sa hotel. Di ko kamao kung asa mo sakay. Di ko kadumdum, mo nga nagsunod-sunod dragi ko sa foreigner. Diya na misod sa room sa hotel og pwedeng kanindot sa kwarto. Bugnaw kaayo. Sinaw kayang sahog. Naidwa ka bed nga puti kayo hapin. Murag lami na kayo ligid kay for sure humul-humul gid kayo to. Nga katriha. Pero naigisulti ang foreigner nako nga minyo di ay siya sa laing nasod. Pero gusto niya nga naa siya sa Cebu kay ako ang iyang uyab. Dugay ko nakatubag niya. Siyang gusto nga may tabo kay pagkahibaw na kung minyo siya, di ko gusto nga mahimong kabit. Morag yun ay akong rason, Papa Joe. Di ko gusto nga manapaw. So nibalibad ko sa foreigner. Ako siyang gingnan nga, di na ko mahimo ang iyang gusto. Akong gitudlo ang mga pinalit niya nako. Akong gingnan nga, ako na lang naiuli niya tanan. It's okay, Gemini. I won't rush you. There's always a next time. For now, just rest and I'll just go outside. Tomorrow morning, when you wake up, there's food in the first floor. You can eat your breakfast there for free. Oh ha? English to. Pinamerikano.
Nakatuog ko nga naginusara sa nindot kay nga kwarto unya pagkaugma ni balik ang foreigner then gihatagan ko niya og kwarta. Nga bisan pa siguro nawad-an kog taman og trabaho di ko makita o maski nawad-an pog trabaho di ko kakita ang atong kantidara Papa Joe. Gihatod ko sa foreigner sa ubos sa hotel dala nako ang iyang ipamalit para nako. Unya giparahan ko niya taxi para ihatod sa terminal. Pagkabot ako sa probinsya nangutana ang mama ni Rich kung diin ko gikan nga wa man ko na uli ug namaka ko. Aong giingnan nga gipakuyog ko sa akong kauban nga naay afam. Nitando si mama pero klaro nga wa siya nituon nako. Kay nganong daghan kog shopping nga gipangdala. Namalit pa kog mga grocery unya gitagan pud nako siya og kwarta. Abi nako og dili na mo contact ang foreigner nako pero kalit lang nga niadto sa akong trabahoan unya gipatawag ko sa lobby kay nako noy ihatag nako. Brand new cellphone nga Samsung nga mahalon Papa Joe nga worth 60K. Wow, sana all. Mao ko nito'y presyo niya itong cellphone na. I'm giving you new cellphone because I know your old phone is broken. Matod pa sa foreigner. Unya doon na pa'y pakapin nga pocket wifi nga na ay low daan para daw makakommunicate ko niya pirmi. Giupin din namo ang cellphone ug una na kong gitanaw ang camera nga purti yung pagkatinaw ug nindot gid kayo ang kuha. Here, let's have a selfie together. Matod pa sa foreigner. Ug mao to nga nag-selfie gid mi didto sa lobby. Bahala na og ipangtan-aw mi sa mga tao. Dako na kayo gasto na kong foreigner og bisan og wa gid siya makadaman nako, buutan kay siya nako og dili siya bastos. Magsige mig video call hangtod nga nakabantay ko nga murag na develop na ko nga niya. Nakaibaw ang foreigner nga hapit na ang abli sa klase sa akong mga anak. Ni-offer siya nga mga tumig syudad para mangumpra og mga school requirements. No, thank you. I already saved money for the school requirements for my children. Balibad ko pa niya pero nabugos gud siya nako. Sumoto nga nangato na sa mi syudad. So sa ka-department store na malit mi sa mga bagong uniform sa akong anak, mga shoes ug tanang mga school supplies. I think that's enough. That's too much already. Nako pa ngadto niya. No, this is fine. It's just money. And besides, I'm happy when I see you happy. And don't worry, Gemini, I did not expect anything in return. I'm 72 years old now. I'm old. I doubt if I can still do the thing on bed. All I want is your companion. Napag yun din nahabilin nga tao nga sama sa mga anghel nga gipadala diri sa yuta. Maayo kay siya nako. Ug last na mong kita dito sa Jollibee Toledo branch. Nanangit siya nako nga mobalik na sa Amerika ug bas hindi na siya kabalik sa Pilipinas ug mao nagkatong katapusan namong panagkita. Before siya nilakaw, Papa Joe, gihatagan ko niya og mga regalo ug kwarta na pud Papa Joe. Human niya to, padayon na sab ko sa akong kamas sa panginabuhi. Usa na akong na-prove kang Rich nga di tinuod ang giingon nako nga di kuno ko mabuhi ug wala siya. Na-prove nako sa akong kaugalingon nga kaya raman di ay nako bisan pa ni atong wa pa ko kaila o naila-ila ang katong foreigner. Kaya man din nako Papa Joe. Kaya man di ay nako nga kamilang sa mga bata. Daghang salamat Papa Joe sa pagbasa nimo sa istorya sa akong kinabuhi, gugma. Dili pa ni mao. Gihuman lang ni nako ang chapter sa akong kinabuhi kay taas na gyud kayo. Until next time na pud nakong padala. Imong magtatampo, Gemini. Wow. Salamat Gemini sa nice kaning mga story. Makaingon ning uban nga nagtanaw karon nga sana all. And basta nang tibok na lang akong content, tibok to puros na lang ni Gemini. Anyways, I'm so happy for you. I'm so happy sa nadangatan sa mong manghod o nimo. Well, life is a constant change. Di magyat may bawaan sad. And who knows, along the way, makaginhawa ka. But in life, manggod, di mo ta kinahanglan nga kanabitang magdahom nga tungod ka nakaginhawa ta karon. Same thing Japon ugma. It could be ugma, yeah, nindot lang yapon. The next day after, nahay mga pangitabo. Because ingana magid ang kinabuhi. So sa ato ang mga kaigsunan nga naminaw diha, hinaut pa nga na-inspire mo sa istorya ni Gemini o ni Dudong o hinaut pa nga nakakaton sa mo sa binuhatan ni Rich na di nyo buhaton sa inyong mga asawa o sa inyong mga partners. Ay mo kalimot pag-subscribe ha sa ato ang Dear Papa Joe Stories kung bisita pa lang mo diri. Click sa ang notification button.
sa mga old stories na sa katabi kauban ni Ate Gems. By the way, ay mo skip ha. Hanggang salamat. Bye!